Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini may tungod sa pagkumbinsi sa balan nga espiritu sa kalag sa tao. Ang tao nga gibuhat sa Dios adunay tulo ka parte. Dunay espiritu, dunay kalag, ug dunay lawas. Unang Tesalonica 5:23. Ang kalag sa tao kung mamatay sa lawas nga kamatayon, duha ang pwedeng mapadulungan. Kalag sa anak sa Dios langit, kalag sa anak sa yawa interno. Ang lawas asa paingon sa yuta gikan o sa yuta usab mobalik. Ang espiritu mobalik sa Dios kay sa Dios na gikan. Ecclesiastes 12:7. Ang Dios gusto kanimo nga tao nga makahibalo ka nga ang tao giingnan sa Dios nga ang makakita o ang makasulod sa gingarian sa Dios nga maong langit ang mga born again lamang. Ang born again nga pagtulunan ako ning gibalik-balik dinhi sa akong YouTube channels para masabtan yun sa mga magapaminaw. Walay born again nga relihiyon bisag usa. Ang born again pagtulunan na nga gitudlo ni Ginoong Kristo para ang tao nga makahibalo nga siya nga tao na ginahanglan og maluluwas nga mao si Ginoong Kristo. Mao hinungdan nga ang born again nga mga tao lamang ang makakita ug makasulod sa gingarian sa Dios nga maong langit ug si Ginoong Kristo mismo ang nagsulti niya na Juan Kapitulo 3. Dili siya pwedeng masayop tungod kay siyang kamatuoran. Ug mauni akong gipaabot kanimo samtang ikaw nagapaminaw niini. Ang tao sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan. Take note, sa panahon nga wala pa ang sala misulod sa kalibutan, ang tao kung siya nga Diyos ang pasultihon hurot tanan mga anak niya. Mga buhat 17:29. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, hangtod nga ang tao maborn again, ang tao sa pagtanaw sa Diyos hurot tanan mga anak sa yawa. Juan Kapitulo 8 versikulo 44. Si Ginoong Kristo mismo ang nagsulti ni ini nga ang tao iyang gisultihan nga mga anak sa yawa. Di siya pwedeng masayop tungod kay siyang kamatuoran. Ikaw nga tao di ka pwedeng makareklamo kay Diyos na ang nagsulti, siya ang nagbuhat ug ikaw nga tao binuhat lang niya. Pero magpasalamat ka nga naay manluluwas nga nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo para kanimo nga anak sa yawa, para mahimo kang anak sa Dios pagbalik. Mauna ang born again. Ang born again ang kahulugan na ay naguna. Ang naguna mauto ang panahon nga wala pa ang sala misulod sa kalibutan. Kinsa ang tao ni ini nga panahon nga ang sala wala pa misulod sa kalibutan? Mga anak sa Dios hurot tanan kun siya nga Dios ang pasultihon. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, hangtod nga ang tao maborn again, ang tanan nga mga tao hurot usab nga mga nahimong anak sa yawa ug usa kaniana. Ug kini nga mensahe pamalandungi pag-ayo kay panalangin para kanimo nga ikaw nga anak sa yawa dunay manluluwas para ka himuon sa balan nga espiritu nga maanak sa Dios pagbalik. Mauna ang pagkumbinsi sa balan nga espiritu sa imo
nga ikaw nagkinahanglan maluluwas. Nganong nagkinahanglan kag maluluwas tungod kay anak ka sa Yawa. Usa ka katawo nga makasasala sa panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan. O kumbensihon ka sa Espiritu Santo, danihon ka sa Espiritu Santo nga pahibaluon ka nga anak ka sa Yawa. O nagkinahanglan kag maluluwas, makasasala ka sa atubangan sa Dios. O nagkinahanglan kag pagkamataro nga mao si Ginoo sa Kristo, para nga ang pagkamataro nga mao si Ginoo sa Kristo maanaa kanimo, para ikaw nga tao nga anak sa Yawa mahimong anak sa Dios pagbalik. Kay delikado kayo ang umaabot nga panahon nga paghukom kung dili ka mahimong madani sa Espiritu Santo nga Diyos nga mahimong born again sama kanako, sigurado hukman ka dito sa impierno uban ni Satanas nga hinukman ang daan. Juan Kapitulo 16 versikulo 7 hangtod sa 11. ug ang imong pagkaanak sa Yawa kumbensihon ka sa Espiritu Santo nga ikaw nagkinahanglan og manluluwas nga mao si Ginoo sa Kristo. Ug ang manluluwas nga mao si Ginoo sa Kristo kinahanglan nga imong dawaton, ingon nga imong personal nga manluluwas para ka tawgon nga usa sa mga anak sa Dios, para katawgon nga na anak na sa Dios pagbalik, mauna ang born again. Tingali mangutana ka, asa si Ginoo sa Kristo kay akong dawaton. Niingon ang atong Ginoo sa Kristo sa Mateo Kapitulo 18 versikulo 20, duha o kun tulo nga magakatigom maghisgot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taniwala. Niingon pagid siya sa Pinadayag 3:20, ako nagatindog o nagatuktok sa pultakan sa tao o nagakana nga tao nagapatalinghog o muabli sa pultahan, kaniya mosulod ako. Si Ginoo sa Kristo nagpaabot nga imong pasulon og dawaton. Dili siya layo nga dawaton, pasunda siya karon ug giyahan kay ikaw sa pagdawat kaniya para siya nga mao ang pagkamatarong, makabaton kag pagkamatarong para tawgon ka nga anak sa Dios pagbalik. Ang pakikistorya sa atong Ginoo sa Kristo paminawa pag-ayo. Ginoong Hesus, kikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi. Ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo manluluwas. Sulod ka karon kanako, Ginoong Hesus, sa ako nga kinabuhi. Ug salamat sa imo nga saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasudlon. Salamat nga ania ka na sa sulod nako. Salamat sa imo nga balang nga espiritu nga nagkumbinsi kanako, nagdani kanako para mo resultag pagdawat kanimo Ginoong Hesus, para ako ma-anak sa Dios pagbalik. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala o paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako born again na karon. Himo ako nga tao sumala sa imong kagustuhan. Amen. Kadto nga pakikistorya sa atong Ginoo sa Kristo nga pasulon nimo siya sa imong kinabuhi kung wala ka pa nakadawat sa atong Ginoo sa Kristo, sunda ka to ang mga pag-ampo para ka mahimong anak sa Dios pagbalik. Kay ang langit para lamang sa mga born again. Si Ginoo sa Kristo mismo ang nagsulti ni anak. Kung ikaw nakadawat na sa atong Ginoo sa Kristo, ingon nga imong Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi, gubak sa nangagi nga mga katuigan, dili ka maka-point out kanus-an nimo na dawat si Ginoo sa Kristo, pwede nimo siyang dawaton pag-utros sa pagsiguro. Kaya ang pagdawat sa kang Ginoo sa Kristo sa pagsiguro, dili sayo. Kinsa may dili maliguro sa langit.
ug ayaw kalimti ang panahon og pitsa, kay mao na ang panahon nga ang imong pagdawat kang Ginoong Kristo, mao na ang imong espirituhanong pagkatao. Para sa mga born again na nga tinuod, sama ka nako. Himoa nga kini nga mensahe nga imong nadunggan, nga gamit nimo kini, gamit sa Dios ang imo nga kinabuhi alang og tungod sa iya nga kaymayan. Daghang salamat.